Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Nga, tansa man, natagbo mo soroy. Tawa pa. Manuri forgive me. Namalit na ba sa Peter? Wa pa, pero basin pamalitan si Chona sa nakailan ng foreigner. Oh, unsa? Nangayo sa number ni Chona, Bong. Oh, mao ba? Yes, Bong. Mangita kag foreigner, Chuna? May pag-local. Ayaw na foreigner. Ha? Ay, kinsa man? Ako. Unsa? Gusto ka kaayo. Ay na foreigner day. Uy, na may lokal. Si Bong. Way unay, uy. Unsay gusto ninyong rides? Rides? Gusto mo para sailing? Jet ski? Banana boat rides? Helmet driving? Saman? Hala, unsa may nindot ana, Bong? Bisag ka sana. Bitaw, Bong. Aron di mo magmahay, hoto na to na. Wow. Tinuod ka, Bong? Grabe. O lagi. Kuan. Ugma? Ang meeting, kanus aman ang meeting di ay? Ugma pa sa gabi eh. Ugma pa des gabi eh. So karon, enjoy the night. Suro sa beach. Dairang live band. Mo ba? Yes. Dairang live band. Swimming. Ay, gusto kong swimming. Gusto kong live band. Okay, pag radio niya mo. Okay? Yes, Bong. Manawag lang niya ko ninyo sa room. Okay. Okay, Bong. Okay, biyaan daw na mo. Sige. Ka-sweet kayo. Shake. Perfect. Hi, Day. Pasagda na lagi taniya nyo. Pito, no? Pero okay lang. Ang importante, lingaw ta, di ba? Sa doon. Pero may oras pa man. Mamalit sa ta na may nagkamaligya. Sige. Kaya akong palitan sila si Alan o si Afina, sad. O si Butong. Ako tong apilan. Sige, na. Okay. Oh, irag-irag ka rin sa likuran niya. Sige, kag bit-bit og tanaw sa imong cellphone. Utso. Kuan ba, Gring? Ano sa mga bay, ha? Ano sa? Irag-irag ulit ka rin. Facebook ka? Waway. Kuan taon ba? Paabot ko matawag si Chuna na ko ba? Huwag yun nawag. Wa pa man ba yun? Busy lang siguro taon kayo. Pihasan sa. Suka sila pag-abutin tawag dyan katawag di mo. BA na lang. Basig overtime si ilang meeting. Oo, ikaw yung mga tarungan. Yeah. Bitaw sa do. Oo, di no? Basin po ay nalingaw tingalero sila dito. Oh, kana! Lingaw yun sila dito. Wala akong pagtubay nga. May Nalingaw. sa sibawan na na. Lingaw yun ito. Oy, may sabay mo anak. Inday. Day. Paabot ako. Inday nga mo tawag si nanay ni mo. Sige ka paabot. Ikaw pala yung manawag. Ay, kung mo mag-instruction ni nanay ni mo nga magpaabot lang yung ko nga siya mo ang mutawag. Ako na lang kayo manawag niya, tay. Okay. Ako pang ipahimutan nga akong mga pinalit diri ha. Ninaalan sa amo ha. Ang imo. Di ana sa nako. Okay. Riya mo ko kadiyo. Sige lang, day. Okay ha. O, niya. Kadit sa si Athena. Imong anak? Yes. Hello, Athena. Nay, kumusta na ka diha? Okay ra. Wa malagi ka manawag lang.
Si tatay, sige pa paabot ni mo. Asa day siya? Tay, gas na na yung. Hello, Langga. Doyong. Wala lagi ka na nawag na ko. Ay, namalit mi, paragasan ninyo. Uy, salamat taon kaayo. Inik uli na ako, malipay gid mo. Daghan ko gipalit para ninyo ni Inday Athena. Paabot ka mo, Inday. Amping diya, Langga, ha? Amping, ha? Sure, Dudong, oy. Inday, ayaw taon pangitaglain, ha? Ha? Ayaw pangitaglain pa. Basi mangita kang apam diha. Naan ako'y nakita nga afam dong. Akong isend ang picture. Namong duha, ha? Unsa? Oh, Inday. Inday, na ako na nakita nga apam si nanay nimo. Unsa? Oh, ang big cellphone, tay, be. Hello, Nay. Oh, Athena. Nay, unsa man gisulting tatay? Namo ko no kinakita ang afam diha. Oh, Athena, tinuod. Akong isend ang picture sa foreigner, ha? Nay, ayaw pag-ingon na, uy. Mag-goals tatay din, hi. Uy, Athena, dili siya angay mag-uol. Angay siyang malipay. Ang ano, good, Nay? Angay siyang malipay. Tungod kay nagpabiling gwapa ang imong nanay. Kay nay afam nga naibog. Unsa? Akong isend ang picture, okay? Gwapo kay Athena. Murag si Tom Cruise. Unsa? Na siya gisin nga picture, Inday? Na? Di na, tay. Tanawa ko na. Hala, no? Tay, tanawa rin ko. Asa, day, asa. Ay, pila Di tanaw, tay, be. oh. Tanawa. Papila ko tanaw ninyo, be. Papila ko, be. Dali na ibutong. Ay, be. Oh. Uy, bangas ka. Kanindot pahiyom di mama ni Boday. Nga nagkikisilpi aning da. Oh, dakuas ko bitay ba yun? Okay kayo, bay. Okay kayo. Okay kayo. Okay Porbida. kayo. Okay kayo, Porbida. Say okay. O say okay, bay? Kapanghambog dito sa mga asawa, bay. Kapagambong ka na? Oo. Tatay, sad, uy. Sus, Porbida. Oh. Bida, kuhan. Nagpailala na bay nga may beauty pagitaon day imong nanay day. Kana. Anya, masugot ka lang. Ha? Nagagbayan siya sa kano. Ay, para agbaywo ano na, Inday, uy. Porbida. Tatay ba yo? Kung ako sa nagtuwa dito, Inday, niya, naasad ka na, ganang magpa-picture na ako, naasad. Porbida. Nya okay ra ka nagbitay. Tanawan ka nagbitay. Ang daw niyo ba Okay ra ka na. o niya, kanang kana nga magpa-picture na ako, makaatuta dito na ako. May, kana ba? Amerikana. Pa-picture na ako, magtupis lang. Oh, di ba? Porbida, no? Tatay ba yo? Nanganduy po. Eh, ba, okay na, di pa na ako nga nakabatis tingog ni Nanay Chuna ni mo. Okay na kong katog na ko na. Ano? Si Bong. Hello, Bong. Oh, mag-abot ulit to sa beach. Okay. Pag sure, ha? Asa ba ka? Asa man, maligo ka or live band ka? Live band lang ko. Si Chuna. Si Chuna. Time pa ha, murag live band sa siguro to or maligo to. Mag-night swimming to. Uy, maligo ko ni ako diri day. Labi daw ni kaniya. Maligo siya, Sir Bong. Okay, sige. Mag-abot na dito sa beach, ha? Narang live band ay. Dahan kay na naaw, oh. Okay, anak ko diya. Tanaw ko sa live band. Ya, mag-inom-inom ko. Aw, Ikaw, maligo ka. Ligo jud ka. Ligo ko, uy. Siyempre, no, init kay akong lawas. Nindot kay dagat, oh. Hindot kay tanaw tungod sa hayag kay nga buwan. Okay, go. Si Bong. Wala lagi. Na, bahala na siya, uy. Sige ha, kay maligo na ko, ha. Day. Ayan, ikaw na sa sentro ni mo, Day. Day? Bikini ka lang. Wow, sexy talaga to. Ako eh, tanaw ko sa live band. Okay, go. Kay maligo na sad ko. Kabugnaw sa dagat, ha. Muubog na ko sa dagat, ha. Nindot kay, dili kay daghan ang naligo. Alin, Chuna? Oh. Huwag daw kayo dagat, oh. Si Bong. Naligo na sa di ay siya. Ito ka, ha?
Okay, I'm coming. Ni ana siya nagpaingon din eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!